usa ba? Ano man? Ipasakay gayong tatay sa rasa. Unsa? Madlok ka asa ka iputunong. Dito, nakita mi ti Magaret. Asa man? Dito sa Manila. Makita mi ti Magaret sa ano man eh. Di man kaya to Manila, yato nagingod. Paano tatay na nihatod ko niya. Adyo kay ko nihatod layo. Ingay si tatay og dito ra ka sa eskwelahan na iya. Adyo kay naminaw. Madlok na kay hatod kag layo di ay isaga. Oh. Kay Kaya ba ako sa bata di kasuho. nasa? Kasuho kaya ako sa cellphone dya. Katinga kay na nidakop ang bata ni dong sa bahay sa tricycle na driver ni pa sud sa bahay punog bata ni ihaw. Giihaw ang bata. Mm. Kaya pasakay sa glain siyang mama. Mm. Mao di ka ganahan mo sakay ikaw Raisa. Mm. Kay madlok ka. Kay ihawon ko. Di ko kaya. Di ko kayawon. Ako bang ninong ang imong sakyan. Wa ba tay pliti? Sila na may pliti nimo dito sa ingod. Okay. Ako mang ninong imong sakyan, hatod ba kaninong dito sa ingod? Mamala di ay. Wa may kwarta si mamala. Maa. Wa oy. Wa may trabaho si Papalo. Wa di ay. Sakay na lang. Ha? Na ako na sadya ihawon ko. Di lagi ka ihawon. Nganong ihawon man ka? Ihawon ko ako na usa. Makuha lang hubon si mangod. Di lagi ka ihawon. Ako mang ninong. Ino po naman na ayan ni ihawan ng bata. Nagdo po ng tao mo. Kuan na, ihawon ni mo. Di sa mo kakita kang giihaw. Bata, napunog bata na nakitag utok. Ibuak ako, nakitag utok. Ah, dali day. Ay, lango na, naidugo. We'll be right back.